200 pesos nga usbaw unta sa suhulan sa minimum wage earners wala na aprubahan sa Kongreso. Ano yung report ni John D. Esteban? Wala na aprubahan ang balaod nun nga nagkanayong pausbawan ang suhulan sa mga minimum wage earners sa pribadong sektor. Nasayangan pag-ayo ang mga minimum wage earners sama ni Rachel nga nagtrabaho isip cashier sa usa ka convenience store sa Davao City. Para nako dakong tabang ang pag-uswag sa sweldo para sa panginahanglan sa pamilya ug labaw na karon nagamahal na ang pamalitunon. Ato sa uwahing session sa 19th Congress, wala maprubahi ang usbaw sa suhulan sa mga minimum wage earners sa pribadong sektor. Kinihuman pakyas nga mausa ang managlahing bersyon sa Senado ug Kamara kay way nahitabong bicameral meeting. Ang bersyon sa Senado mawang 100 pesos nga usbaw sa inadlaw nga suhulan. Aban wala gidawat sa Kamara kay ilahang gibarugan ang ilahang bersyon nga 200 pesos. Ang Kamara mibuelta. Dili matud pa gusto makikistorya ang Senado kay way pulong nga nahitabo. Ang gusto daw sa Senado, dawaton ang ilahang bersyon. Ginatipid kuno sa Senado ang mga mamumuo apan sumala ni Senate President Francis Escudero. Wala natun-an pag-ayo sa Kamara ang maong balaod nun sa mga posibleng epekto niini sa ekonomiya. Ug daw gidali-dali kini. Hinuon una pa man niini sa wa pa mapasar ang balaod nun sigon ni Attorney Randolph Pensoy, ang Regional Director sa DOLE-11 nga bisa na ay Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB nga maoy otorisado sa pagdeterminar sa minimum wage adjustment. Pwede gihapon kini mamyadahan, maripil o maabolish sa Kongreso. It might somehow impliedly amend, repeal the power of the RTWPB. But again, the wisdom of the law is, again, I would say, the law creates the RTWPB. It's also the law that would destroy, amend, and repeal our power. So we are ready for any untoward or anything that would happen. Daan na sab giingon ni Attorney Pensoy, ang maong wage hike bill makaapekto sa patigayon, labi na sa mga gagmay negosyante o medium, small, and micro enterprises o MSME. Or it may result to a termination, reduction of labor, or perhaps close of establishment. As to the labor, would say, iba mo yung pagani, kulang pa. Or perhaps they would say it's enough because it has given them more power to purchase. Kay wa man maprobahi ang balaod nun, balik sa uno. Bot pasabot, kinahanglan i-file kini og balik og subling moagi sa legislative process sa 20th Congress na. Kauban, si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.